A blessed morning kanatong tanan mga boss. Dalaygon ang Dios sa laing adlaw na sab sa ato ang kinabuhi nga kita makapadayon na usab sa tanan natong mga gimbuhaton. Mga boss, dili gayud nato kalimtan ang pagpasalamat kanunay sa Dios sa tanan nga iyahang gi-provide kanato. Ang atong hisgutan karon mga boss mahitungod sa pagkalipay sa langit sa usa ka kalag nga mobalik ngadto sa Dios ug maghinulsol sa iyahang mga kasalanan. Apan sa dili pa kita mo padayon mga boss, tuguti ko nga mangutana diha kaninyo. Nakasulay na ba mo nga nawad-an mo og piso mga boss? Nga gihaguan gyud ninyo ang pagpangita nini? Sa tinuod lang, daghan ang mga tao nga maka-relate pod ani. Kay ang imuhang usa ka gatos mga boss, dili na makumpleto kung wala ang piso. Ato ang basahon diha sa balaang kasulatan mga boss, biblical day kining pagkawala sa usa ka salapi day mga boss. Ubani ko ninyo samtang kita magatuon sa pulong sa Dios. Ang balaang kasulatan nga ato ang mabasa dinha sa Lucas kapitulo 15 versikulo 8 ngadto sa 10 mga boss. Ang pulong sa Dios nagaingon, sa laing bahin, pananglit ang usa ka babae nga may napulo ka salapi. Unya kawad-an ug usa. Unsa may iyahang buhaton? Magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay og iya gayod kining pangitaon hangtod nga makit-an. Og sa makit-an na niya kini, tawgon niya ang iyang mga higala og mga silingan. Moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. Sultihan ko kamo. Nga ingon usab diini ang mahitabo, mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Mao kanay giingon dinhi sa pulong sa Dios mga boss. Ug kung nahinumduman ninyo, I know kaniya nga story about prodigal son noon kayo ni sa kadaghanan. Kapitulo 15 sa Lucas, versikulo 11 hangtod sa 32 mga boss. Pero dili na nato basahon lang ang tanan aron dili mo pulan magtan-aw sa nako o maminaw nako. Ako ana lang i-summarize sa inyo ha mga boss ang about ining prodigal son o ang anak nga nawala. Kining maong sugilanon sugid kini ni Ginoong Hesukristo samtang siya nanudlo sa mayong balita. Og nagsugilon siya niini mahitungod sa usa ka amahan nga adunay duha ka anak. Og ang kamanghoran nangayo na sa iyahang bahin. So gibahin sa amahan ang iyang katigayunan og iyahang gihatag ang bahin ngadto sa iyahang kamanghurang anak. Og sa pipila lang ka mga adlaw gibaligya kini sa iyahang anak og milakaw siya ngadto sa laing dapit. Og natintal siya sa pagbuhat og mga butang nga na-spend niya ang iyahang mga katigayunan. So tungod sa kagutom, tungod kay wala man siya kanaang wala na may nahabilin sa katigayunan nga iyahang nadala kay nahurot man niya sa paglulinghayaw o pag mga bisyo nga iyahang gastuhan sa iyahang katigayunan. Na narabaho na lang siya mga boss og ang iyahang nahimong trabaho mo ang tig-atiman sa mga kahayupan og samtang siya walay makaon, nakahuna-huna siya nga daghan kaayong pagkaon dito sa balay sa ako ang amahan. Apan ako karon dinhi nag-antos ning kaon kog apil niining mga pagkaon para sa mga hayop, para sa mga mananap nga ako ang gibantayan. Apan naghinubra ang pagkaon nga naa didto sa ako ang amahan. So kining usa ka anak nakadesisyon nga mubalik ngadto sa iyahang amahan. So ako ang basahon aron hibaluan ninyo kung sa unsa nga kalipay sa usa ka amahan sa iyahang anak nga
nawala o gikonsidera na nga namatay tungod kay wala na ibalita mahitungod kaniya apan sa usa ka adlaw nimbalik kini og nakita niya nga buhi pa day ang iyahang anak. Akong basahon diha sa versikulo 20 hangtod sa 24 mga boss. Ang pulong sa Dios nagaingon, busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya. Og unya migakos og mihalok kaniya. Unya miingon ang iyang anak ngadto sa iyang amahan, Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako ang ngaing ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya. Dada ngari ang labing manindot nga bisti og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. Og kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa, kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-a na. Busa, gisugdan nila ang kumbira. Dalaygo ng Dios sa mga pulong nga ato ang gibasa karon. Ingon anak kalipay ang usa kaamahan nga makakita sa iyahang anak nga mingpauli nawala apan nakaplagan. Kung ang usa ka tawhanong amahan malipay sa iyang anak nga nimbalik ngadto kaniya, labaw pa ang kalipay sa usa ka amahan didto sa langit, sa usa ka kalag nga mubalik ngadto kaniya og maghinulsol sa iyahang mga kasalanan nga ato ang nabasa kaganina sa ato ang paghisgot mahitungod sa usa ka salapi nga nawala. Mga boss, ang Dios di ay na nangita gayud kanato og nagatiman kanato. Kung basahon bitaw nato dinha sa kapitulo 10 sa Juan mga boss, mahitungod sa maayong magbalantay nga mao si Hesukristo. Ato ang makita diha sa kapitulo 10 mga boss, ang atong basahon lang diha sa bersikulo 11 ngadto sa 15 mga boss. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inigkakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan og dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako. Sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Mga boss, ang Dios di ay mao gayud di ay ang nangita kanato. Mao ang nangita og paagi aron kita madala pagbalik ngadto sa pundok sa iyahang mga karnero aron mahiusa ang iyahang katawhan. Mahiusa ang mga
tao gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mga boss, dili sulagma lamang nga kita makadungog sa pulong sa Dios nga magtawag kanato sa pagbalik kaniya sa pagpaubos ug paghinulsol sa atong mga sala aron kita magbaton pagbalik og relasyon ngadto kaniya tungod kay siya ay ang nangita og paagi nga kita makaplagan pagbalik og mahibalik ngadto sa panon. Ingon ana day kita kamahinungdanon alang sa Dios mga boss nga kung mawala kita pangitaon gayud kita niya. Kung ato bitaw basahon din sa Mateo 10:30 mga boss, bisan gani ang mga buhok sa ato ang ulo inihapman. So ingon ana kita ka mahinungdanon alang sa Dios nga siya mismo ang nangita kanato sa panahon nga kita nawala. Mga boss, hinaot nga makatabang kaninyo kining mga pulong nga ako ang gi-share kaninyo o ang Dios magapanalangin unta kaninyo sa inyong pagpadayon sa pagkinabuhi nining adlaw o magapanalangin kaninyo og pagtuo ngadto sa maayong balita nga naghatag kanatog kaluwasan. Maayong balita mahitungod kang Hesukristo. Dalaygon ang Dios sa tanan niyang mga buhat og amping mo sa kanunay mga boss.